Nasikop na sa kapulisan sa Digos City si Arnel Galot de la Peña, ang gipasangin lang gunman nga Gipusil-patay kang Prosecutor Eleanor P. de la Peña. Ang suspek na hibaluan nga kanhing miyembro sa Philippine National Police nga nag-awol. Gituuhan nga ang insidente nagugat sa padayong panaglali sa 20 ka hektaryang fish pond sa Sulop, Davao del Sur, nga gisulayang pagbawi ni Prosecutor de la Peña pinaagi sa legal nga pamaagi. Kagahapon, Gipusil-patay si Prosecutor de la Peña, Hunyo 10, 2024, mga alas 5 sa hapon, samtang Anaa sulod sa iyang gimanehong sakyanan sa Chapter 8 Tienda, Aplaya, Digos City. Pagka alas 9:40 sa gabi, nasikop sa Digos City Police ang 56 anyos nga iyang half-brother nga giila sa kapulisan nga si Arnel de la Peña dito sa Talas, Sulop. Sa report sa kapulisan, nailhan ang gunman pinaagi sa testimonya sa mga saksi sa CCTV footage, diin nakuha ang mga kritikal nga detalye sa krimen. Nakita sa mga saksi ang suspek nga nagsulob og itom nga helmet, blue hoodie jacket, blue jeans ug nagsakay sa motorsiklo. Nunod sa pag-ila, paspas nga gitakda sa kapulisan ang tanang exit road nga miresulta sa malampusong pagkasikop ni Arnel de la Peña. Atol sa pagdakop, nakuha sa mga otoridad ang mahinungdanong ebidensya. Lakip na ang napulo ka kabhang sa 12-gauge shotgun, kauhaan og 7 ka 5.56 mm nga live round, usa ka M16 rifle magazine og helmet uban ang jacket nga gihulagway sa mga saksi. Sumala sa usa ka abogado, gisangat na sa namatay nga fiskal sa korte aron mabawi ang 20 ka hektarya nga fish pond ug ang kasong nagpadayon pa sa korte sa panahon sa iyang kamatayon. Si Prosecutor de la Peña, inahan sa upat ka anak, gitamod pag-ayo sa legal nga komunidad. Nailhan siya sa iyang kalmado nga pamatasan ug dedikasyon sa hudikatura. Atol sa insidente, nagsilbi siya isip Provincial Assistant Prosecutor sa Davao Occidental. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.